RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Magkining sa kababay nga taga Sambag 2, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Jenny. Sugtan ako ba? Nilagid ko kabuhan nga nanguyab niyo. Nagtungha pa magutang duha. Nya, gibawalan ba ako nilang magpapa. Nga dili pagid mo sud niya ng uyab-uyab. Kay makadaot ko na sa akong pagtuon. Himuon mo ko ni mong inspirasyon. O himuon tasag ka nga akong inspirasyon. Silence means yes. Gisugot na ba ko ni mo? Mau ba? Sige na lang. Sige. Gisugot na ti ka. Pero, time pa. Oh. Ubos sa usa ka kondisyon. Oh, bisag unsa pa na nga kondisyon. Okay ragid ko. Unsa man? Secret lang unan inato ha. Dili ta magsaba ni bisan kinsa nga uyab ta. Aron, dili maabot sa akong parents. Kay patay gyud ko. Sige. Kung mo mo gusto nga isikretin na to. Ato itago ang atong relasyon. Ikaw ang matuman, Jenny. Ano magabian ka pirmi pagpauli, Jenny? Pita na kay gayon nga, maunahan tigag pauli pirmi. Daghan magud may mga school projects pa. Unya group man. Mao nga kun dili sa usa kabay sa akong kagrupo. Ato sa misalaing bay sa akong kagrupo. Kung mao maganin ha, anong di man nimo dadon din sa ato na imong kagrupo? Aron animos bay magtiwas og himos inyong project? Mauwaw ko din sa ato pa, uy. Gamay biya kaayo. Nya, labot pasad. Matag parents nga among matuan nga bay. Upakaon biya gid namo. Makapakaon sa niya sa akong mga ka-groupmates. Ano man ay mo pagkaon ta nila? Palitan to ko sa ka tibok lechon manok. Lungagan. Pila ra man na. Kay saan to nagkapirme magyapungan sila bay? Di na ako mahimong mukuyog ni maglaag. Kay gibadlong na biya akong papa. Madlo ko masakpan ko nga namakak ko. Ingon-ingon ko group project unya. Nikuyog na di ko ni maglaag. Unya, showing na ra ba ang gipaabot na to nga movie? Unya na lang tingali na, uy. Magpagudon ako ni papag mama. Lasod kaayo kung doon na sanay masabtan sa kong lihok. Patay gid ko ini. Maundangon ko giskwela. Sige. Tumananti kasi mo gusto. Pero, malakaw na gano'n ha. Ha? Asa naman sa ta? Filataw mo lang mong gaw ha. Wa man sila sa mama o papa. Wa pa din sila mabalik ikan sa Bagyo. Wa pa lagi. Sunod semana pa to. Pahimo sa ilang bakasyon. Oh. Niya, mulakaw ra ba ko? Gaw Daniel. Jen, filataw mo lang mo din ha. Kung doon na mo gikinahanglan, panampit lang unya mo sa among katabang din sa bahay gaw. Kaya nga gaw, asa mo ka paingon? Mag-date! While the cat is away, the mouse will play baya. Ikaw gid gaw? Uy, enjoy mo din sa amo gaw, ha? Daniel, Jenny, enjoy! Jenny. Daniel, ayaw, tingali ko magdos ko. Dililig ka mamagtos. Kis-kis na patuloy ang atong ibuhat. Bawas na hawak ba? Hindi na. Basta, kising rin ni Kuto ba? Laki. Laki. Daniel.
Ako gid mo nakaunan nimo. Salamat ha. Labo pa sa kising ang lahitabo na to. Gikatugyan ko na nimo yun ang akong pagkababay. Jane, sugo sa gugma kung nganong nahitapo tando ha. Hinadlok ba ako? Ayaw ko bala ka. Mas musamot ang akong pagmahal nimo karon. Dili di ka pasagdan. Jenny, gupaaha gini mo eh? Ray, mahimo ba? Palayo ko na nako, bi. Sumugan ko kay kaoy. Wala kay kailangan makita. Sige lang kag binuang da. Ako rin kayo mo makita. Kaya tinuot na bitang gwapa ka. Ibog nga rin ko mo. Bugiro ka ba? Ah, Daniel, ha? Pinakontra na ko sa tao. Kanag yung kabuangan lang ang babae. Okay. hey, Daniel, sa ba? Manumpag man ka! Pila rin ko makadungog. Ngayon mo lang kabuangan spermis, Jenny. Gisayo na lang ka, Jenny. Wa ko sino yung Jenny? Naibog kong Jenny! Magpapansin ko niya? Dautan nila! Kung magpapansin ko niya! Oh! Di ka pwedeng mapapansin niya! Di ka pwedeng maibog niya! Kaya nga naman! Kisa na ba yung maibog niya? Ikaw! Ha? Uyab mo? Ganun gipatawag maming imong parents sa guidance office. Nagkasaha ka sa school? Wa man kun mo ipatawag. Gipatawag ba gud ay mo? Ang ato silingan, ngay mong classmate, manisulti ako. Nganong wa man ka musulti ako? Pa, Ako nagduda na ko na. May kabuang ka sa eskwelahan? O tingling imo yung gitago na mo ni mama ni mo. Ugma, maadto mi si may eskwelahan. Magsusi ko. Kung anong nag-guidance ka. Giawayan kas duha ka mga lalaki. Kaigat ko yung bayana ka. pa. Nagkasumbagay tungod ni mo. Sikata ni mo sa. Giawayan kas mga lalaki. Barato ko na ni mo. Ego na ni anak pidot. Di pa nanaw na kita sa ubang mga estudyante. Sa bahay na tamagtiwas ang sulti dyan eh. Pauli dayon human sa klase. Ayaw gid pagdugay-dugay o pauli. Ma. Hindi rin ako mapauli. Mahal ko ko si Boto ni Papa na ako. Sensya na ka. Tungod din akong tanan ba? Wabud ko makagwanta nga pagtanaw nga gikalingawan kang rin. Itingkag ang akong dunggan. Nangihinit ko. Nagsilos ko. Butong ako sing gibutangan. Init na sige kag uuy. Nagsilos man ko. Dautan bilin magsilos ko. Uyab ko to. Unyon saan na din ako ron. Madlok naman ko mapauli sa bahay. Tingalikon saan ko nilang mamagpapa. O kung gusto ka, kuyog na ras amo. Magtaban mo ta. So? Pauli sa ato. Pa? Nga ninasayag ka sa mo ninutangan? Ay lang po utana. Kung di ko mahibaw, may tungkol sa imo ni mutangan. Pauli sa ato, og biya ni lalaki nga imong gikaipon. Mahadlok na ko mapauli sa ato pa. Mahal ko usab si Daniel. Dili ko makabiya niya. Nagkasulti ni Miss ka ng Daniel. Sopak usab sila ng inyong gibuhat nga nag-ipon mo. Sabas usa ka magtiayong. Kapag bata pa rin nyo. Pa, Andam ka naman pa sa luon ni mama ni mo. Pauli sa ato. kung mapauli ko, si Daniel unsaon naman lang. Mahal ko siya pa. Ug mahal ko niya. Dili mo mabuhi kung pulos ng gugma. Mga bata pa kayo mo. May gatas mang mga baba ninyo. Papadayon ka ng mama ni mo pagtungha. Magsugod ka sa sinugdanan. Kinahanglan magkalagyo ka mo, yan ang Daniel. Nagkasabot ka? Mahimo ko ba unang ikasulti si Daniel pa?
Una ko mo desisyon alang sa kong kaugalingon. Kuyog na si mong parents. Magbuwag na lang ta. Masugot ka nga magbuwag ta. Mas labaw mong nahibaw nga itong mga parents. Kung unsay makaayo na to. Magabata pa man ta. Ug kung maabot ang higayon, nakita magid gani ang gilatid sa kapalaran. O magbalik ta. Kung managsama pa unya kitang mga gawas nun yan ang higayon na. Daniel, Congratulations, Jenny. Nakalampos ka sa imong kurso pagka-abogada. thank you ninyo, ma, pa. O ang sunod mong pangandaman, ha? Mauna sab ang bar exam. Malipayon ka mi si Papa nimo, alang nimo anak. Huwag yun ka masayop sa imong desisyon nga nibalik ka sa ato. Congrats, anak. Nagkapasan ka sa bar exam. Abogada ka na yun. Sa pagkakaroon, hingpit na gid kong abogada. Di kaloyan sa Ginoo. Wa na ko makabalita pa ni Daniel sukad mi magbuwag. Gipa-transfer na siya sa iyong parents sa Mindanao aron lang ni magkalagyo. Kanimo Daniel, manghinaot ko nga unta. Sama ka na ko. Nagbalampuson ka na usab. Hangtod karon, ikaw paghihapon ang akong gimahal. Hope to see you soonest. Ug nang hinaot ko nga, gawas nun ka pa. Dinhin na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Okay, kay sunan yan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. Kumusta ka mo? Mayang buntag ka na tong tanan, mayang pagsugat sa adlaw. Salamat kay Lord, si mong yata ka na mong grasya, matag adlaw. Asap kita ha, always say a prayer, mga kaigsunan. Mo ganun importante nga itong buhaton matag adlaw in every second, minute, or hour. Kada adlaw kita magpasalamat sa Ginoo. Okay, ang atong magsuwat magtatampo karon, atong tagdaw, no? Usa kini ka lalaki, patawag lang sa nga Nestor. Kinigibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. May lang atong sender, si Nestor. Kini ako problema, bahin ni sa akong pagkatao. Kay matod pa sa kong asawa, isog kuno kay ko. Kay di magkubhadlok patay. Ay musukol mo yun ko. Pero usay inon ko sa kong asawa nga puting itlog. Kay talawan kuno kay kong kanang multo. Pero ano inyo mga sabtan ko na akong sugilanon, inon kay ni pagsugod. Itabi aning mga abang ng tagbuktor para habal-habal eh. Ay, kanus ako makapalit og kaguling ng motor. Ngit-ngit na basdaan. Ako na lang usang lakaw. May problema og dunay pinuang nako kay musukol yun ko bisag tigpasay pa. Pero ang ako lang unay ungo. Bida, talawa na ba kay ko aning ungo na? O di ba multo ba ka ha? Iyay, huwag nang iro. Huwag na. Iyay, nagsuod ang pangurog ako. Tiil. Hindi ko mga balibo. Murag, marog na sa balibo sa kong ilog. Bahala na ni. Paspas na kong lakaw. Kuy, dahil na ba ito napita ka itong may gipusin? O baka magkundinan ang kag atong gipusin? Ang paspasan ko pa lakaw. Kada sa guldagan eh. Dinagi ko sa mo. Salamat taon. Musod na ko. Lugaya ko ni mo. Ay! Abat! Ano ka ay? Abat si mong mata. Abat ako, ani? Ikaw de, higa. Kuyawan ako eh. Puti mo kayo ng naong ni mo. Sabi ko, multo kay, misugat ka na ko. Ilaw niya ay, bolto. Suod na nga rin. Kapinasad. Ikapila man nakbaso, uy, ikalima. Ay, kaduha pa, uy. Ikaw nuwag yung kung kasabot nimo. Ano magkaga? Ang mga istambay dinis ato, kurog kay nimo. Pero naun sa pagkatalawan, di ni multo, Nestor. Oh, multo man naga. Oh, mas mahadlok din ang kag multo kaysa mga tao di ang mga kriminal kay mga naong.
Ay lain ko ng multo kay sa tao mo na. Bida, papatsak kong tao, ay lang ng multo. Ilam diha ay, puti dyan ka kag itlog. Mo na nakapahadlok ni mo, kanang pagsige ni mag-inom og kape. Kay tanawa, nervyuson mo ka ana. Ayaw lang ko nag-ipasagay lang kapi-kapi. Kung kanoon sa'yo, manilabo sa multo. Wa niya! Nagtuo ka nga ang mga multo, dili ka mo ang mainom og kape? Aba diya, oy. Multo, minom kape. Asa ko to, oh. Oh, oy, asa ka man? Gawas ko. Anak as gawas! Nagtuo kang way multo di as gawas, ha? Buntag sa'yo, na multo. Okay. Puti, yung kag itlog. Paglagot ko sa kong usawa, kaya sumugod yung ko. Puti na asawa ha. Ino yung ko nga, pirmi nga puting itlog. Ano sa mga ng asawa eh? Sa ahaka ni asawa ha. Niya sa diya, nagbiyahin ako, na ako'y gihatod sa bukid-bukid gamay. Sa kao gamay. Naggabihan yung uli. Kuya di atong sa hero ng pagpuan nila. Ibukid ang gini itong ila. Ay, nagabihan ko. Asilan. Sakto. Kanya, iya ko na po sa kiyon. Pistol! Kuya, ano? Pao na nikalit ang makinas kong motor. Itita na rin pa dito na pita. Huwag ko kabot sa bus. Ay, nga nung ka niya. Kan? Pao magkalit siya po di mo ka niya mo start. Pwede pang magpatod. Iya? Pasagi ako. Maluoy taon ka. Anhar ako sa unahan. Ha? Sige na tao. Mabayad ko bisag pila. Basta pasakya lang ko. Oo. Sige, pero problema ini kay di na ba ni mo andar na akong motor? Muandara lagi na. Ay, di na lagi ni mo andar ya. Oh, tanawa ya. Oo. Buang. Andar mo mo. Sampai di buang. Andar mo din ingon niya nga. Wala ni mo andar mo ingon niya. Anara ko sa unahan. Sige. Bahala na lang niya eh. Sasakay na ya. Ganihara. Ha? Wala iya na. Sa moto ni barong balhipon ako. Di ba ka ni mo di ko ha? Bahala. Uska naman ba yung pagpadagan para mabutin ko. Asa magkadapit manaog ya? Sa unahan. Tungod sa may ministeryo. Indo ko. Tapos yan sila kumaya. Materiyo. Naraya o mo nang iteryohan o? I like pretty ya, I like pretty. Uy. Kalit siyang nuwa. Kinuha ko. Saan di ka ito di kuha ka? Di ba ka ito? Kinuha ko. Nalibaw tagpayo ako mabalik ko. Mabiyan ako din eh. Pertigin akong pagpabulhot og bayo at gayon na kay nahadlok naman ko. Kaya murag katingalahan na magay pangalihok at tiguang. Kunya, nabalik ko dito kay suki lagi to na ako ang sahiro nga napato na ko dito. Ug mao gihapon sa akong paguli. Ako'y wala napaggal sa kusmakin na. Ngano man eh. Kadaagi gina ko inapita. Mapaw maginikalit akong motor. Maayo. Doko. Adi ko. Siya gihapon. Makasakay ba ko? Kuya ka na. Ano mandar akong motor ya oh. Muandara na. May andar doon. Kaya bulong ka dyan ito ko ka. Saan mo din kayo din siya? Sakay na ya. Ganihara. Nabili siya.
sa akong luyo. Ako'y mamatay magkakos kahadlok, ani. Bahala na ni. Punta na lang kayo para mamatay ko. Ngunit siya sa kumakan. Sa video na ito. Wala. Patay na ko. Piling, di lang ka muguni sa kong abaga. Ngika ni mo, no? Aron maho, matagak na sad ko. Ha? Naho ko at una na kung sakay mo. Kusuga sa di mo magpabulot. Oy, natagak ko. Oo. Sugod yan. Bungo sa ito eh. Pagkakidol. Ay, salamat. Naabot ko sa bay. Bay ni akong uko. Puanga ni guha na, uy. Huwag kalito siyang nawa atong una niyang sakyan ako kay nahug di ay. Pero, duda, di bagid ka to siya ungo, no? Ihatong sa naniyawin ni motor di bay akong eh. Huwag nga akong bayad sa abang para makauli din ko. Nagdali-dali dyan ko uli panlong sa mo. Kay, murag, wa pa man dyan ko humahuwas is kadlok atong higayon na. Bisag niingon pa siya na ako nga natagak siya itong unang sakay. Pero, murag dili sa dyan ko makatuo. Kaya wa man lagi siya piang. Wa maunsa. Imposible kayo tinuod pa. Nga, mao nga sa pag-abot ako sa bahay, gisultihan ko dahil sa patring. Mo day nadugay ka. Mao gina day. Askang kuyawa lagi na ko day. Abi na ko mamatay na ko atos kadlok. Ay unsa maimong kahadlukan, uy. Nga natagak man ka daay siya. Mo nang wa ka makabantay kay nagtuo kang nawa siya kalit. Ay lagi. Pero imposible kayo eh. Kay, Gahapon pa ko to. O kung tinuod to yung isulti nga natagak siya sa kakusog sa kong pagpadagang, tiguan agad siya. Pero imposible kayo nga di siya maangon itong pagkahugan niya. Kunya, kadalang ko na eh. Kadaagi na ako itong kapita. Mapang yung kalit akong motor. Nya, dayon, mukalit siya kanang tunga siya kalit sa kuliyo. Nya, maingon siya nga, muandar na lagi na. Nya, inikrang na nako. Muandar man po. Nya to, sige pamigtabi. Nya, inigingon niya na ako nga sakay na siya. Nanaday siya sa kuliyo. Gangkas na. Pita, nya, ako kabantay. Duda dyan ko. Ungo dyan doon tiguanga. ay saba diha, uy. O kun ungo pa, nganong wa man kaniya balbala. Tungkol niya sa gubalbalon, be. Kinsa na muli matod niya. Bitaw sad no, mausad. Oh. Pagkakidor. Di day ka mamasahero ron. Di lang sa ko de, puhay sa ko. Ay nga naman, uy. Mahadlo kang musakay sa tugbalik ni mong tiguan. Mausapod na, day. Saba diha, ay kaputi lang yun di mong itlog ni store. Nanasad, paitag yun ni mo. Uy, usam ka, uy. Og di ka mamasahero ron, mapas mo ta ani. Asa man tagay patok makaon ani ron, ha? Mangita lang kong glayang diskarte. Skang hanggawa gini mo ni store, eh. May nakayang kita di mo sa balhabal. Ay, di nalay kong masahiro. Pita, mag-usap ay layog. Bahala na mo. Niasa man ka? Matukos lang ba akong. Ako sa inon nga, di na ako drive. Skang hanggawa gini mo ni store, puti agad mo itlog, bisag unsaon, puti gyud. Kaya ikaw na drive kung gusto ka. Bahalaan mo daw, Ah, pagkakidot ni mo ni store. Pero ti dyan sukuas akong asawa nga. Niyon daw na kong drive, habal-habal. Di na ka mamasahero bay? Opo, huwes ako ba akong, uy. Gusto ko mangita sa kuglaing ka ng kapangitaan ba kay. Pero hinay mga habal-habal ron. Naunsa. Sige, ikaw good. Pero ganahan ka mo balik o pamasahero, na lang ko kay ikaw may akong priority. Kay maayo mo ka mahatag og abang. Sige, ikaw. Mangita lang ko driver. O dili ba, ako na lang mamasahero. Pero, unsa may mo pa ni buhian ron, sa may kalaki ni meron. Mangita lang kuglaing ba akong kanang. Huwes ako anang habal-habal driver, eh. Ikaw. Rekong! Oy, Primando! Oh, bro! Ano lagi na akong amigo nga driver sa balabal o cute-cute. Dengan daw ni mo diha, bus man daw. Ay, may store, kumusta na, ha? Biyahe ka ron? Di bus, oy. Kuan. Puhuwes ako. Mabitang ni ako silang ba akong kay. Paipaho ko niya nga, di sa kong biyahe na ron. Ano man, ay ka importante na ka?
Paway sa pre, pulaan ko pumasada. Mo ba? Kuya, basi gusto ka bagong rakit. Awa, boss, uy. Ngita lang kong laing kapangitaan ba? Paway sa ko ining kanang drive babal-habal. Ngita ko lang trabaho. Oh, mo na. Gusto ka masikyo? Kay pasudlo ka. Gusto ka? Wa na ko langaya si Boss Mando eh. Gitangdo din ako ang tabang nga pasulon kong trabaho nga usa ka security. Unya, naana ko ma-assign sa usa ka bangko. Manan ni ron. Yahat. Naglikay sa balhabal kay Maldo ko tiguang. Di ana gyud tawo no kong butang ing bangko nga. Wang gabi gyud akong assign. Kita. Yahat ni ani eh. Duha raming duty ron. Tuang usas tubangan. Yung kauban kong kwartya. Nya ako, ni-upjo ko sa liyong bahin. Nakapusting ko dre. Karaanan na pa ni building nga eh. Bangko mata ni, pero karaan man. Karaan kayo. Isa. Kamahal ko biya nga nung dapat ko nang trabaho ako. Oh, eh. Tao sa siyar. Huwag na ay nag-plus. Sa mga may tao din eh. Wala may mga ebyado. Ako tanawon. May tao? Saan dito naggamit sa CR? Nga may nag-flash man sa inodoro. Nakuna lang tingay ito nako. Isira ko ng CR di. Kurbaan sa tayo ni Klakihat. Ay, katulba. Oh, nasan? Pinuang naman di. Ako sa mga usa din eh. Ay, kuya. Wala. Iyapoy tao. Mamatay makakos nervyos ani. Oh, eh! Yan na, nadisira na kalit ang tao. Murag na suko. Pero may tao. Diyan ako, murisahin ako. Nayabag ka na, ha? Una pa kayo mong duty. Upang kadamas una ni mong sweldo mo, resign na ka? Dahil ka nagyun ako makaya dahil eh. Hey? Dahil multo dito sa ako gijutihan. Mamatay ko sa kadlog dito. Sabi ay, puti kang itlog, puti kang itlog. Ay, sabadam, dunga ka tas to silingan mo. Oo, ta. Ah, puti kang itlog. Ay, bono! Milaya sa kong usawa. Miuli sa ila. Ay, ta, bisag giunsan ako pakiluoy nga. Mubalik tas bahay. Huwag yun. Mauna niya akong problema ron. Saon man ako. Pagbutan deta og bahadlok ta. Nya, makalagot na ba kayo? Kaya nga nanin ko ka nagputing itlog. Maya bagod na. Di ka mo. Kung saan mo kuno, kung kamo ang pasultihon, Nestor. Hello, Ate Praise! Good morning, Mama Mary! Lord, salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat. Oh, sa tanan nga namati na to karon labi na gyud ning pangumusta ang i-text ni Tamira, Ate Praise. Nga? Pangumusta diha ni Dulce Consegra o ni Doc Elmer Habagat sa Southwestern University sa Med. Onya ato sang happy birthday to Jenny Bala diha sa Lawis Campus San Francisco, Camotes. Gikan ni Lucia Cartagena. Thank you kayo. Thank you. Og inuman, salamat sa tanan nga nag-maintain, nagtumari karon. Og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, munang ayog si piyata kada adlaw gyud inom og Panyawan Herbal Capsule. Sa di pa ka mamahaw, inom na kada og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Paniudto mao gyapon, inom kada og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule una ka maniudto. Mao gyapon sa panihapon. Usa gyapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong panihapon. Unya, pasalamatan ako Sir Lito Estrada nga si Sir Joseph Estrada o ni Sir Yoyo Estrada nga ang ilang mga tao sa barangay Kagwait pod ila pong gipagamit sa number 1 haplas Panyawan Liniment Oil. Thank you gyud kayo. Set Panyawan Liniment Oil ilang gigamit labi na gyud ni Kapitan
Kapitan Jing, Kapitan Juni, salamat kayo, Kapitan Ray Marimon, salamat sa imong mga tao diha sa Buena, Dili Buena Vista, Bien Unido Bohol, kumusta mo diha sa tanan itong mga kaigsuunan, labi na yun ni Ma'am Nenen Moreno, ngaya pong mga tao, gipag-gamit sa atong number 1 nga plus, Panyawan, Lenamituel. Thank you kayo ninyong tanan. O atong pasalamatan po si Dr. Piking Lim, o si Dr. Peña, o si Dr. Elmer Habagat. Ang ato ang mga espesyalista nga mga doktor. Thank you so much kaninyong tanan. O nya sa tanan po na itong makaigsunan nga naghimog number 1 sa ato ang Panyawan Lenamituel. Thank you kaayo. Di lang kita magpawaan ni sa atong mga bag kinahanglang magdaag kita ni Panyawan Lenamituel. Kay maori mo tambal sa atong pamnuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, arthritis, ug uban pa nga gipamati nato. Panyawan Lenamituel ang atong gabiton. Di ba Kuya Gili? Tinoo na. Kumusta sa siya namin ang titiran ng Manding Bagams? Ni Rizal sa iyang pamilya dito sa Bayaw. Sa Bayawan day. Negros, Bayawan day. Kumusta siya siyang ginikanan kay iyang danan o Panyawan liniment oil. Ato ana di si Richel dito. Di si Nanay Billy, iyang tindira. Si Richel na dire. Dire. Di ay ba. So, Okay. kita sa Panyawan. Okay, thank you kayo. Salamat kayo, Bam. Bambina! Salamat sa tuwang pag-maintain sa celebrity ko, Jake Beauty. So, palabinan ni Ma'am Sol Gadoria sa Malboal Public Market. Ang yung manasab sa mga barangay official nga sakop ni Barangay Captain Arsenio Asintisa dito sa Busay, Malboal. Kumusta ka mo diha, no? Salamat sa pag-amay sa celebrity ko, Jake Beauty. So, palabinan diha sa pagduaw na ko diha sa inyong dako kayong tubod ka ng Busay. Kamay nag-supply sa tubig sa Tibok Malboal. Thank you. O niya, sa tanan na itong mga kaigsuunan nga wa masayon nga kanang toksin, maunay mo daot sa blood cell sa atong lawas. Maunay mo patay sa blood cell sa lawas sa tao. Kung madaot tagali na blood cells nato, maunay hinungdan nga no daghan tang giantos nga mga sakit, sama anang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o guban pang balatian. Busa mga kaigsuunan, mga kasama, sultihan ta mo ka ng G-Detox Plus, usa ka na natural detoxifier. Mauna ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Maunay tigwagtang sa ato ang mga toksin sa lawas. Usa kini ka natural remedy nga tigwagtang sa balatian ug puno pagyud sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong mga vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busar mo wagtang ang mga toksin sa imuhang kalawasan nga maoy hinungdan sa imong mga balatian ug karon lig-on ang imong vital organs. Inom matag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mutangtang sa toksin sa atong kalawasan. G-Detox Plus Herbal Capsule, pinakakusog. Okay? Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong buntaga, karong adlaw gulyat. Sinistor, Ate Pres. Sinistor. Kung ang talawan lang yun siya, Ate Pres. Di ni pareha ni Kernel Nistor Humisilio, bangab maurang usama, assign sa transmitter. Why? Hadlok-hadlok. Di yun mahadlok, bisagod saon pa. Kanis Nistor, talawan kayo. Drive habal-habal, hadlok ungo. Nay. Pwede magpaambit, Goliath. Sige. Kung ari ka sa basahon ni Hob. Hob. Sa basahon ni Hob. Gingnan diri ay. Chapter 1, verse 2. O niya. Garon. Ge. Verse 4, I'm sorry. Verse 4. Verse 4. Unya, usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat may atubang sa Ginoo didto usab si Satanas. Uban kanila. Mo ba? Gipangutanan siya sa Ginoo, Satanas, unsa may mong gibuhat karon? Mitubag si Satanas, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Naginggan siya sa Ginoo nga, nakamatikod ka ba ni Hob, akong alagad? Walay sama niya kabuutan sa tibuok kalibutan. Diri pagpadayon sa unahan, ingon si Satanas, apan kuha ka niya ang tanan, niyang kabtangan, di ba balikason kaniya? Dinhe, ani na to mahibaguan kung nganong maingon ana usahay. Nay, gingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw sa pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya, apan ayaw lamang sa hilabti. Busa, milakaw si Satanas. Akong sabot nga, usahay na mga makahadlok, mga espiritong imong makita or mabati, kana kauban na sa mga ingon anay mga gitawag ni sila fallen angels kay usahay suwayon di kitas Ginoo. Sa ato pa naagid na sila, Bam. Okay naman diri ay. Lingon man jud ang Ginoo ngadto ni Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa kaniya. Na mga higayon lagi nga tugutan sa labang magbubuhat ang mga daotang espiritu tungod kay sukdon kita. Sukdon. Ako.
Suknon yun bitaw tabang. Suknon kita apan kadto nakasimba ko asimbahan diya sa Talisay sa Isidro bato sa ang ilang patron Senyor San Miguel. Niya naman to ang pare nga makabati og makamatikod gani taaning mga ingon aning mga espiritu ang makahadlok nato mo iyawit og mo tawag lang dayon tan St. Michael kasi may ba? commander-in-chief dito. Siya may nipuli ni Satanas, siya nakigubat kini sa Dios Amahan. No, may pong. So kaya nag-ingon nga mahadlukon si Kuan, naagod na. Pero tapa, unsay problema niya gyud? Mahadlukon siya, Ate Pres. Mahadlukon. Mahadlukon? Katalawan siya. Kadugong mag-drive sa Kabalahabang. Unya kay tiguang. nasa siya sa bangko Ate Pres kay mukalit lang kuno tawag flash ang CR. Unya ning abli niya wa mo gitaw. Ana gyud na tinuod din. Bible kamatikod matagkaron. Pero og mo lagi og mutawag ta ni labaw makagahom wala may arang. Wala may arang kay hinumdum ka Goliath ultimo gani si Jesus kay tintal man ni Satanas tong pambako. Pero kanang inana kay madungga na kay kahibot nga. Pero na may Dila na nimo i-mine? Na may linatin na Ate Pres Ignore na lang nimo ba di mo na magkuan? og kuan ko na naapoy nagtudlo na kuan ni Ate Pres nga og duna ko na may nana imo lang nalit ko in nomine Domini Patre Jesu Christi ut ia malignos spiritus. Muwagtang ra. Mga pag-ampo man na. Mga pag-ampo na tungod sa Maura na imong litokon. Imo litok lang ka ana dong. Kuan. Pero kanang mga inana na bisan ni sa atong mga bay usahay di ba na kay kahibot nga. Ay na Ate Pres oy naagila sa amo Ate Pres dili sa imong kuan naglingkod ko to silong ibuko na ibatan sa kastaas. Na inana. Ako giingnas lisa ma na ibatan to sa taas o ato dito basig nang unsa to dito. Yato lisa pag ato dito wa Wait ibata. daw. Ako na kasuway ko ana dito pa ko tugas nga. Naglingkod ko sa sala dapit sopa murag doon ako pilot. Doon di babae nga ni agi sa kong tungod pasun sa kwarto na ako parin ko. Saman to? Di, ningatog ko. Nilakaw ko pa ng kwarto doon ko kisay wa may tao ko. Nga babae sini na gusto babae akong nakita nga nag-ana ba nga biso dito gawa pero di mo kumukha na. Sila pay o si Aldwin kanang alas 12 na sa gabi sige gyapon sila istorya. Si kuan istorya to silong. Iiro bitaw ng bangko. Doy? Hasta dagan. Ngano ka na, no? Naginay na Ate Pres. Sila kadang abi nimo sa kakaraanan nga makasugat og ingon anak Goliath. Ah. Wala unsay kanang makaraan katingon ana lang. Ay padayon na mo inyo kay mulakaw man pukog ako. Ako sa una suway pagkuan Ate Pres kay ako ato silang dito may puyos lista sa ilaha. Ang amo ang kwarto naay bintana unya ako ablihan gyud na nako bintana. Di musigda ko sa katre karon murag gidaman ko ato nga giablihan og dako kay tawo ang bintana. Bintana, gistoryahan ko anab sige ko yaw-yaw. Pagbata na ko may tao di ako muna una ang agta to dito sa katungkuan sa ining sambag sa Lumboy kay giingon dai agta sa Lumboy. Ay ning adto nako, ini ka mag-CR ko hubog ko kay wa pa ko anham ko ganahan ko mag-CR sa kanang kamaistan kay purag bugnaw kayo. Ako ginahagdong agta na dia istorya ta perhubog ko. Mo to nakikistorya nimo. Wa gyud to siya. Istorya, dihay ka usa nga wa gyud ko kainom wa gyud tanan ba. Dato ko dito pag ana na ko sugaton bitaw ko uyog sa Lumboy nga. Doy. Mo na inuna ko. Basta sibat ko pauli ko sila liso. Wag tang ko na ko kwaltier. Nagid na kanang naang ako kita mo man ako sa magdaga ako Bible bisa makasasala ko. Pero lahi gyud nang maglakaw ko Goliath nga makadaha ko grocery mas dili kay ko kuyawan. Tinuod gyud ako bahadlok ko man ko. Kadto dito ko sa akong gamayng rest house nga nagbukan ako banig ko unlan. Nilugsong ko balik to bahay kay perting ngano man ning scene nga mura maglabay gagmayng bato pagkahuman ang ako ang aparador nga kanang kawayan kaya di ana di abat na magyudi di nilugsong ko pagsulti ko sa akong amigo nga chip sa among tanod din siya nga tuko man gud to so kung ano magibunalan ako aparador nga kawayan makadakop na sa tukbunon ilam nang ibunal. Pero ako nakasuway ko nagasakay kog taxi. Dito pa DWRC bitaw nga dugay na kitong DWRC nga close. Na DWRC sa una Ate Pres. Sa may kanang Sibudok. Una din ha building niya. Padung ko Banawa kay dito ko nag-abang pa Banawa. Kaning taga mga hapit alas 9 taliksik bitaw gagmay dong kanang habo-habo. Di sakay ko taxi. Pag abot gyud ang gun club da Banawa. Gun club Banawa. Doon na day ni tingog babay. Lugar lang. Ha? Lugar lang. Nilingi ko, isikadapin ko nabay tao. Pero wa man kay Ikaw ra usas taxi.
Gahabo-habo man, kanang uwan-uwan ba, gagmay. Wa may tao, nihunong man driver lang. Kadungog man siya. Oo, nakadungog Ako sa pa ito nakadungog ra. Oo, okay ra. ko. Oo, baon ra. Kadungog ni hunong man. Oo. Di paghunong sa driver, ko, noy ka nang, wa noy, dito pa to pa sa amo, ang unahan to pa sa amo, sa unahan pa amo siya. Ha? Isa dito yung lugar lang. Basta. Naalaman ko, bitaw noy, nakadungog, di ka noy sa Di dito ikaw, ko, dili noy, nakadungog, bitaw ko to pa sa amo, ang unahan to pa sa unahan ng amo. Oo. Dugay kasi nilarga, kay nagtugay sa amo ba. Ni larga na siya, pag abot na sa amo, wa, kung gari lang noy, dito ikaw, dugay ko kasi nilaka nila. Kaya nahadlok siya ba? Tinuod na. Kaya karon pag siya, karon pag ko Ang ako, sugat ani. ang ako lang ikaw yung ikadlukan. Mo to ako ikaw nga buang ano na ade niya. Dili gyud na kalikayan. Dili kalikayan. Kay numdom, Kinamas Bible gud. kinumdom ka ng mga jitas our father Goliath. Oo. Di ba na naman nga, give us today our daily bread and forgive us our sins, as we forgive us our sins against us, and lead us not into temptation and Deliver us. deliver from evil. Oo. O di na ginasiya kay nga. Naagi na. Gitudlo man nga Jesus nga pag-ampo. Naagi na. Tinuod. Muna nga akong akong buti mo mismo. Dong di store. Oh. The store? Oh, dong ni store. Ikaw, magampo kay nig asa ka pa dong. Magampo tayo nig naog na to, magampo ta tanan para di ta ko anan. Ha? Okay. Okay, ma'am. Dapat tayo punos gili. Salamat kung pala ka tulong manon. Kura ko ang pasultihan.